Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahagalaan ng mga kaigsunan, kumusta? O mayong pagpatalinghog kanatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininaw sa pangusakatak ng tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kinikaroon ng inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magkiguban kaninyo sulod sa usakatak na nga tulumanon din hinining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleregio Cagayan de Oro City. Matagadlaw kita nga Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa gapuno ng atong programa. Mabati usab mga kaigsunan ang atong programa sa para sa Cable TV sa TV5 o gingon man live kita mga kaigsunan sa Facebook o makita usab ang programa sa YouTube. O ingon man usab mabati ang atong programa din hining maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog. Matagadlaw gyapon nga Domingo mga kaigsunan, magsugod ang atong programa alas 6 ngadto sa La City ang tagna sa kagabion matagadlang Domingo live gyapon sa Facebook mga kaigsunan. O dinhi sa RM Index Diar Dipolog mabati usab ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Matag-adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa gahaponon. Ang programa sa PBCM adunay 24 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan nga mabati ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa gautuhon. Dinhi sa Toledo City, Cebu alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matagadlang Domingo. Dinhi sa Butong Pinamungan, Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matagadlang Domingo. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 6 o alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa gabion matag-adlawng Domingo. Dinhi sa Butuan City sa DXGM Radio Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kautuhon matag-adlawng Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kapunon. Dinhi gyapon sa Valencia sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon matagadlang Domingo. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa. Og mabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia sa samang takna alas 12 ngadto sa launa. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Ligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4. Dinhi sa Pagadian City sa RM Index PR Pagadian alas or alauna ngadto sa launa media ang takna sa gapunon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab ang programa sa PBCM nga mga langitong lamdag sa kinabuhi dinhi sa Digsario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikuraty FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. O kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Hingog City sa Rilbit Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Kaya kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagasunod, sa mga kaigsunan, mga higala nato, nga nagkapamina o nagasunod usab ka na via Facebook Live. At ang mga kaigsunan din sa United States of America, nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson from Blackport, New York. Dinusab sa Oklahoma, United States of America ni Sister Samuramos Graham or sa Rachel Barbosa Samuramos Graham sa Oklahoma, United States of America. Dinusab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Maquiton Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon,
Aligriano Hermias, Sarminia Hermias, Brother Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Neki Hermias. Nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Brother Ambrosio Verano and family ug katong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos usab nagapatalingog uban sa iyang pamilya. At igsoon dinhi sa Taguluan Misamis Oriental Brother Jerry Kila uban sa imong pamilya. O ang atong mga kaigsunan sulod sa BBC compound, kalaki man to nga gikumusta. O ingon man atong isang ipanimbaya ang usa sa atong mga tigpaminaw nga nagasunod sa atong programa, ang presidente sa Farmers Association of Sitio Mandangisyaw, Aber Hasan Misamis Oriental, si Mr. Limuel Resimilia. May pagpatalingog kanimo, sir, o nagsunod ka sa among programa. Ato sab nga gikumusta ang atong mga higala nga mga salesman. Di lang nako sa tagsaon pag-mention ang inyong mga pangalan kay buluwanan man ang atong oras. I-mention ko lang si Brother Mario Basalo, ingon man Brother Albert Fabrada o si Brother GC Torres. Kaganina ginvite kita ni Brother Mario alang sa paghimo og pagampo sa blessing sa iyang balay nga gituko dinha dapit o dinhi dapit sa Lumbia, Cagayan de Rosita. Salamat sa pag-invite, Brad Mar. O tanan karon nga nagasunod o nagapaminaw kalakip nagamo sa among mga gipanibaya. Karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban ebanghelista o ministro. O kumusta usab kaninyo mga kagilaan ug mga gibsonan, kini karon yung Bison, Brother Robert Consad, nga may usa nga makiguban sa pagtuon nining usa ka tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon, ihatag kamo sa kauban pang ebanghelista o ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kininausab si Brother Debs Rizaba, makikauban kaninyo, nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O karon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban pertong ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kagalaan ug mga kagsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug ako lang magpangumusta sa tanang mga kagsunan nga nagsuporta ning atong programa mga litong lamdag sa kinabuhi. O ngini karong higay na mga kagalaan ug kagsunan, ako kamong balik sa kauban nga ministro aron sa pagisgot sa tema. Dini higayon na Brad Rini, Brad Iber, Brad Robert, di mo ito makauban ang atong Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, at the same time Chief Minister sa PBC. Tungod kaya ano na siya importante nga giasikaso mo sa kita lang ang kitahasan din para pagpadayon sa atong programa o pagpadayag sa mga kamatuoran. Dugang po dahil nato nga ipahinumdom alang sa mga kaigsunan sa BBC nga dili nato pagkalimtan ang atong panagtigom nga atong gihimo katulo sa usa ka tuig ang Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29. Giyawag usab nato pagpadayon Brad Deber, Brad Rini, Brad Robert mga kaigsunan sa pagpadayon sa paghatag sa ato ang gikasabutan nga contribution para sa Palace Reconstruction. Okay, so karon saglit kita may gitahasan ni Reverend ang ato ang pagaisgutan karon Brad Deber, Brad Rini, Brad Robert. Padayon gyapon ang atong paghatag tubag nini karon nga tali sa Pulukabildo tali kanato og nining pastor sa Sabanista nga mao si Mitchell Video. O atong ipahibalo sa mga naminaw og nagsunod sa atong programa kining pagpanubag nga among gihimo pa gyapon kini sa pagwali. Kay aron makita og matimbang-timbang sa mga nagsunod kinsa gyud ang naa nagbarog sa kamatuoran. Kay kining pastor sa Sabanista Mitchell Bindilio mo barogman nga siya naa sa kamatuoran, kami mo iyang sawayon nga kami wala daw sa kamatuoran. O kami po'y pastoryahon among iprove nga kami mo naa sa kamatuoran ug nasayop ang pastor sa Sabanista Mitchell Bindilio pagingon nga kami nagbaton og piki nga Espiritu Santo ug wala kami sa kamatuoran. Karon atong nasundan ang iyang programa sa nalabay nga Domingo o doon na may mahimuot matod pa sa iyang termino nga mahimuot siya kanunay kung maminaw sa atong programa, kita po mapaabot sa atong kahimuot tungod kay ang iyang programa napupos ang oras sa pagka-conversation lang sa iyang mga kuler nga pareho niya o kanang sinabtan o magsusupak din sa atong pagtulunan sa PBCM. Unya atong gipaminawan kung doon na ba'y iyang pagtubag sa atong mga gipabilin nga mga pangutana wa gyud pero ato pa sang gi-question po sa ilang basahon Brad Deber, Brad Rini, Brad Robert ang gisulat ni Ellen Goldwhite sa mga hitapos katapusang panahon sa pahina 75 summarize na lang nga nagingon si Ellen Goldwhite nga gidid-an sila sa pagsulti og mga binastos o mga malaway o mga makapasakit nga mga pagpamahayag kung gani og masulat ka na sa ilang mga balasahon palao na. Didepensa siya nga iya kuno nga mga gipangbuhian nga mga pulong di ban kuno binastos.
Pero sa dugay nga atong gipaningil, unsa man diay yung pulunga ang gi-specify ni Mrs. White nga binastos, aron masayod ang mga tao nga kana di ay may gidili ni Mrs. White nga pulong nga binastos. Kay matud pa nimo Mitchell Bendilio, wa man kuno ka magbinastos. Pero nasudlan yapon ka. Kaysa nga tungadto nimong depensa, masabot ug maklaro nga ni-admitar ka nga nagbinastos ka. Ngano? Kay miingon ka asa may labaw nga binastos. Kining akong gisulti o kanang nagbuhat. Sa ito pa, admitado ka nga nagbinastos na ka, pero imo lang i-compare nga mas labaw ang nagbuhat nga imong gihapak sa mong magtutudlo. Kay lagi ni abot man sa imong idulungog nga among magtutudlo, dunay kining gingon nimo nga baydol kadaghag asawa. Amo pa nang gitubag. Mabitaw nga nag-ingon mi nga nagbalik-balik na lang ka murag sirang plaka kay bisag gitubag na mao ra gyapon pirmi nimo iatake dinis among magtutudlo. Nakaroon gi-question pag gid kanamo tungod kay nagistorya nagbuhi man kag mga malaw ay nga pulong. Admitado ka na ha? Tungod sa imong pagingon nga asa may labaw nga bastos. Sa ito ba bastos na nang imong gipamulong pero imong gipakalabaw ang buhat sa among magtutudlo. Amo din kang gipangutana. Asa sa Biblia mabasa nga ang mga nagsultig bastos o mga bastos o nagsulti og mga malaw ay makakauban sa Dios dito sa gingharian sa langit. Kana, ubaga na. Kaya naman ka sa pag-admitar nga bastos ka. Galing lang, imong gipakalabaw ang buhat sa among magtutudlo. Nakaroon. Doon na po dayon tay, gibiling nga question sa mga nanglabay na itong programa din eh. Ang among question diya nimo, Pastor Bendilio, nga gibilin among pangutana, aron nga dili ka na mo maingan na personal ka, hatagig tubag kung kinsa ang second child sa Ecclesiastes 4:15. Ato ganing iplastar barang gyud nga ma-refresh sa mga naminaw Brad Diver, Robert, Brad Rini nga gibilin ta gid ang pangutanaha pero wala ta maayong pagtubag nining pastor sa Sabadista nga nagpagkamaing laki. Gidungog mo daw ng maing laki lagi ng debater magwali pero hibong ta nga atong gibilin nga pangutana wa man tagaig tubag dunay ang gitubag pero tuli bagbag atong i-plus sa screen ang gibilin nato nga pangutana ni Mitchell Bendilio. Do Bendilio, supaka ang 4:15 kinsa na og dili man day na Espiritu Santo ang second child. Mao na ang atong gibilin nga pangutana, Brad Rini, Brad Robert, Brad Diver, may atong nilabay nga mga programa na to. Atong ginando, atong gidodo lang kay di mo ta pwede po miunog dong kay og partis pangidaron siguro. Medyo taas-taas naman po lugar og edad. Og gisgot po tag party po sa kadangason sa agtang pero pare-pareho tas kadangas agtang pero mas bata siguro kun nimo Do Bendilio. Ang question nga gibuhian namo, Do Bendilio, supaka og sipaka ng Ecclesiastes 4:15 kinsa ang katumanan sa second child. Karon sa siyang programa doon naman nag-isip mga cooler kay kinikod sa Brad Diver, Brad Rini, Brad Robert kusog kayo manawagan sa cooler og texter manawag na mo ipaambit ang inyong mga opinion komento mahitungod ni PBC nga nagbaton og dagang asawa ni ilang Espiritu Santong badlungon piki nga Espiritu Santo karon doon lagid po'y manawag pabor lang kado Bendilio nga ang manawag po nimo pareho po nimo sinabtan pareho po nimo sa Badista ba dayon doon ay cooler nimo gipaluapan ang atong gibiling pangutana nga ipatubag ang 4:15 atong paminawan nga dunay nang utana o nya ato pud ang paminawan kung sa pud ang matang sa imong pagtubag niya. Kami lang lakod din nga nga gibiling nga patubag ko na nimo kinsa nang second child. Okay? Amo na Kami gibiling lang balikan ta. Nilang lakod din nga gibiling nga patubag ko na nimo kinsa nang second child. Okay. Mauto siya ang gipaluap sa imong cooler Bendilio nga sa wata og wata masayo Brad Diver, Brad Rini, Brad Robert taga Hinubaan to. Oo, Hinubaan. Ito dapat di gross ba? Hinubaan magsagol ang mga pinulungan murag majority din na Ilonggo. Wa ko masayo ba? So, gipaluapan nga ipatubag ang ilang gibilin daw nga pangutana matud pa niya sayang kang Pastor Bendilio ipatubag ang kinsa ng Ecclesiastes 4:15 atong paminawon ang imong tubag Bendilio kung nasibo ba sa paluap nga gitawag sa imong cooler gikan kanamo nga nibilig question kinsa ng Ecclesiastes 4:15 nga amo kang gitsalin supaka na kay supak man ka nga dili na Espiritu Santo atong paminawon ang imong tubag Do Bendilio. Akin sa second child. Amas ko ba dito, holy child? Oh.
Atong nabati sa pagpangutana sa imong texter or caller tagahinubaan. Dapat. Ipatubag kung kinsang chicken child. Ang tubag nimo do, kinsa ng chicken child? Naa sa Dumaguete, Holy Child. Binyo ang atubag. Do, Bindilyo. Tarong kag utok do sa pagtubag. Nga nakita, nikatawa ka. Oy mo pong cooler, nikatawa po, nagpareho mo nagkinataw-anay mo. Angay ba ikatawa? Nga gipaluapan ka sa imong cooler? Kung kinsa ang chicken child niya, ang imong tubag, tulibagbag, ang chicken child na sa Dumaguete, Holy Child. Ato ng susihon rondo, Bindilyo, kung naabagis Dumaguete nang gitawag og chicken child. Nakaron. Sunod, nga atong ipabati, kaningon man kag ang second child nga gi-question ako o gi-follow up sa imong cooler, ningon kag nas Dumaguete. Unsa dayon ang dugang nimong tubag do, Bindilyo, mahitungod sa among gibilin nga pangutana nga gi-follow up sa imong cooler nga taga-baan atong paminawan ang imong tubag. Dapat pataka. Ano yung klarong pataka? Ilara ko ba? Dili na ba kinahanglan tumagon ka? Dili mao ng ilang paggamit-gamit ng bersikulo. Oh? Atong nabati nga gapataka kuno ta Brad Iber, Brad Rini, Brad Robert. Sa iyang pagtubag sa 415 nga gi-follow up sa iyang cooler kay matod pa nimo do, Bindilyo, dili na kinahanglan tubagon kay nangasayop ni sa among paggamit sa maong bersikulo. Mo nang i-challenge ka namo og ikaw pod nga cooler nga taga-hinubaan, i-challenge si Bindilyo dili kay istoryahon nga gapataka ni. I-prove nga nagpataka ni og nasayop di. Ayog istoryaha. May laki mga ka nga debater. Kusog ganit ka manghagit og debate sa una. Pero sa diyang among gi-explain nga kining atong gibuhat debate na imo pong gipaluapan na nga running debate na ni. Ayaw pag tinulubagbag og tubag. Balikan tagani ang mong pag-ingon sa pangutana kinsa ng chicken child. Asa daw kuno ang chicken child na himutang atong balikan. Akin sa Checkle Child. Anas Dumaguete, Holy Child. Kinsa kuno Akin sa Checkle Child. Anas Dumaguete, Holy Child. Katawa rin ka. Angay pa nang ikatawa nga unta to gawas nga ni paluap ang imong cooler nga pareho nimong sabadista. Ang mga naminaw nga nagsunod magatimbang-timbang yun. O nagapaabot sila nga imong pruibahan nimo nga nasayop gid sa paggamit sa maong bersikulo. Gitubag to ang si Kansal pero tulibagbag na tubag. May naman gud ni siya Brad Rain, Brad Robert, Brad Deber sa tubag nga tulibagbag. Wala ba mo hanay ba unsa man tawag ana? Ha? Dili ba na tulibagbag nga unta paluapon nimo? Mamuli among basyanan gud sa pagpaila og nagtudlo mi katumunan. Importante na do Bindilyo, importante na pero imong gilikayan. Karon ato nang nabati ang iyong mga tulibagbag nga tubag nga gakapa-kapa og nag-ingon ka nga nagpataka ni gamit ikaw kami wala gid mi magpataka gamit ana kay nakasuwat sa Biblia Ecclesiastes 4:15 second child ang imong tubag mo ipataka mabitaw nang gigamitan ka namo sa terminong KBP nga kapa-kapa broadcast pataka ngano ni gamit niya na kay nagpasigwar mo gugas imong kagulingon nga accredited ka nga KBP member or accredited ka KBP. Kaya ang KBP nga tinuod kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, di man mohimo og mga pagpulong nga mga binastos, di pod magkapa-kapa, pero naaman nimo ang kapa-kapa mo nang amo kang giadresan. Ha? Kapa-kapa broadcast pataka. Karon, niingon siya Brad Deber, Brad Rini, Brad Robert nga dili kuno husto, wala kuno mamao paggamit nato ang atong gigamit nga teksto. Katumbas nga kung dili mao, mura lugag binuang ang atong paggamit-gamit sa teksto. Sa Biblia ba, Brad Rini? Bisan ba og dili mao or binuang ang gipahayag? Imo bang i-disregard kung dunay mangutana mahitungod kunway kung tugotang tagbinuang ni or di maoning among gigamit niya gipangutana ka? Sa Biblia ba? I-disregard ba nato? Dili ba nato hatagag tubag pod? Kung dunay mga pagpamahayag nga dili mao or binuang. Sa balaang sulatan Baleroni, ipatubagi na siya. Dini sa Proverbio Kapitulo 26, versikulo 5, tubaga ang usa ka buang, sumala siyang binuang. Tingali unya siya mahimong, manggialamon siyang kaugaliyong panghuna-una. Do, Bindilyo, wag ka katuman, may laki mangga ka. Kung tugutan man ang imong giistorya nga dili mao ang among paggamit-gamit sa ato pa sa mga binuang ang among paggamit-gamit. Gi-question man ka,
gipangutana man kanamo, gipalupan pagyud sa imong kaubang sa badista nga taga-Hinubaan, nganong wa man nimo tubaga nga ang Biblia ipatubag man gyapon. Ha? Tarong kag utok do. Ibalos na namo kay kusog ra baga na maninindire namo kung matake ka, ingnon minimo nga tarong mo utok, nagpresentar mo Dios badlungon. Okay. Karon sa Biblia, Brad Robert, sa unsang paagi ba ang tao nga matawag na tugbuang? Okay. Kung pananglitan nagamit ta sa pagpamahayag nga binuang, di mo may gingon nimo bindilyo nga dili mao sa pa binuang sa Biblia ba? Unsa bay usa nga nakapahimong buang sa tao. Kanang dili pisikal ha, katong nadunog mental hospital. Okay, Brad Ron. Nabasa sa Biblia. Na Brad Ron, gitawag gini siya nga buang tungod kay supuhit ang iyang mga ngabil Diha sa pagpamulong. diya sa pagpamulong. Okay, asang prueba? Nga akong pagabasahon sa Proverbio Kapitulo 19, versikulo 1. Pero ang Biblia nga akong pagabasahon, kining may tatak na Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Atong ipabor sa ila. Okay, ingon. Maayo pa ang usa ka kabus nga magalakat diha sa iyang pagkahimpit sa kasing-kasing. Kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil ug maoy usa ka buang. Unsa di ay ang makapahimong buang sa tao, Brad Robert, sumala sa imong gibasa? Tungod kay nagsukwahi ang iyang mga ngabil. Karon Bendilio, i-prove nga nagsukwahi mi sa among mga ngabil sa paggamit namo sa teksto nga ipatubag namo o ipalap sa imong kuler. Ayaw pag tinilibagbag do. Kauwaw oy. Usa ka gibantog man kang debater may laki may misturya may muwali unya kanang mga bahina dili nimo tagaghan ay aron i-prove nimo nga nang sayop gid mi sa among paggamit sa maong teksto o nangabuang gid mi kay nagsukuhay mi sa among mga ngabil kay nasayop mi sa paggamit sa maong teksto i-prove na do. Ha? Karon atong susihon kay matod pa niya Brad Diber pag question kinsa nang second child nagibilin ingon ang second child kinsa nang second child nas dumagiti ang holy child tanawon ta sa Biblia Brad Diber ang kinibang second child nga giingon niya holy child nabas dumagiti tanawon tang teksto nga atong gigamit og naabay dumagiti dinha nga tuwa na himutang ang second child ngayang giingon pog holy child. Atong pabor sa ilang libro ba doon? Okay. Atong i-plus sa screen ang ilang libro. SDA Holy Bible ato pagkabasahon din sa Ecclesiastes 4:15. Sa English nga version. Oo, sa English nga version nagaingon. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Naabay, dumagiti Brother sa imong gibasa sa Ecclesiastes 4:15. Wala kita mabasa, brother. Sa ato pa nagpataka-taka ni Inis Bendilio o buhat og istorya, nagsukuhay siyang mga ngabil kay matud pa niya ang second child nas dumagiti holy child. Sa Biblia pag magsukuhay ka sa imong ngabil buang. Masakit ra ba kado Bendilio og moingon mig buang. Unya ang amo ra bang gipasabot nga buang dili ra ba ang imong pisikal nga dadon og mental hospital kun dili sa imong pagsukuhay sa mga ngabil. I-prove nga nagsukuhay mis among mga ngabil para nga kami mo'y maigo sa 19:1 nga gibasa sa kaubang ministro Brad Robert Kunsa nga magsukuhay sa mga ngabil mooy hinungdan nga ang tao na himong buang. Karon og basahon to sa Cebuano nga Biblia nga Seventh-day Adventist Bible katong Ecclesiastes 4:15 atong i-plus sa screen. Og basahon nato sa Cebuano nga pagpamahayag ingon na niini ang atong mabasa Brad Diber. Oo. Palihog pagbasa. Palito babasa. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Sa ato pa katong second child di ay ang gibasa sa English I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Gingon nagbatan-on nga ikaduha o ikaduhang bata. Kanang second ikaduha child bata sa to ba second child o ikaduhang bata nga mutindog og mupuli. Usa kini katag na mga mahal nga tigpaminaw para sa pagpakatao sa second child nga mo'y gigamit namo sa katumanan niini Espiritu Santo ato man ang masahiran karon sa paggamit na mo niini
ni kisi-kisi ka do, Bendilyo, kay imo ming gi-counter, normal maginang mo counter ka, pero ang imong pag-counter wa man ka dimao. Kay imo ming gihabak sa format nga para sa atong Ginoong Hesukristo. Kining tagna kang Kristo o ang tagna sa Espiritu Santo, plastado na ni sa Biblia. Doon na format. O galing ang format, nagigamit mong termino, Bendilyo, format ni Kristo, ayaw i-apply sa format sa Espiritu Santo, kay plastado na ang tagna sa Biblia sa pagpakatao ni Kristo o sa Espiritu Santo. Atong paminawan kung saan pag-counter nimo na gusto nimo nga mauni among ipakita kay na ay format nga gihatag ang Biblia, pero ang katawanan nimo format nga iya sa atong Ginoong Hesukristo. Atong paminawan. Di lang yun nila i-apel. Kay og i-apel, mabulasok lang yun nga di yun mo pasar. Nga namang dili i-apel ang inahan. Niya manggod ang inahan igsoon. Isaiah 7:14. Mauni kasaysayan, propesiya, kung sa unsang paagi si Kristo ipakatawo. Okay. Unya kay si Kansel mo ganis Tomas iyuhin nyo. Dapat kini nga format sundon. Dapat kini nga format sundon. Okay, so atong basahon. Isaiah 7:14 nagaingon, busa ang Ginoo gayud maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan. Ania karon ang usa ka ulay manamkon og mag-anak og usa ka anak nga lalaki o pagatawgon ang iyang ngalan nga Emmanuel. Okay. Ania karon ang usa ka ulay, usa ka ulay. Usa ka ulay manamkon. Tanawa ikson. So wala pa gani si Kristo gitagna nga magpakatao, giuna daan og pagtagna ang iyang pagpaila ang iyang inahan. Usa ka ulay manamkon. Dapat kini nga format sundon. Dapat kini nga format sundon. Okay. Atong nabati, doon na di siya kagustuhan nga format nga sundon po sa second child. Do, Bendilyo, okay ra na kung ikaw Dios, utrohon nimo ang nakapahayag na sa Biblia nga sa pagtagna sa Espiritu Santo, lahit man ang format niya o kang Kristo kay kang Kristo ang format yapil man ang inahan. Additional identity para dili lisod ilon nga si Kristo din ang naa sa tagna sa Biblia. Pero dili ra man nabasyanan ko mo gibutang ang inahan. Tuhan na tanan, abutuon na ang tanan kay si Kristo sa iyang panahon na namang ginabutang ang tagna, ang format nga matod mo, pero ang tanang daw nito ba ni Kristo, di ba wa? Ha? Musa ang format na gigamit mo City 14. Ibasa man to niya nila Brad Rini o Brad Robert nga dunay ulay manamkon og mag-anak ug usa ka anak nga lalaki pagkatawgon ang iyang Emmanuel o may supak nga si Kristo na format na Bendilyo sa kang Kristo dili sa Espiritu Santo. Busa ayaw pag-ingon nga tungod kay si Tomas iyon si Kansal. Oy, uyo na ka nga si Master Espiritu Santo. Uyo na ka do, di ba dili? Busa ayaw gamita nga si Tomas iyon man kang si Kansal. Dapat ang format ang hinapod ka mo sango, kaya ang format, wa man gyapil ang inahan. Nakanang si kang child, wa na inahan. Beto baga daw, child, wa man na inahan. Busa ko ng format sa pagtagna kang Kristo apil ang inahan, ayaw i-apil sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo nga magpakatao, wa gi plaster sa Biblia sa plano sa Dios nga apilon ang inahan. Busa ayaw na, di na magsilbi ng imong format ni Kristo nga imong i-apply sa si kansal diya sa Espiritu Santo. Karon nga nung dili pwedeng dawaton ang imong suggestion o kagustuhan nga format ni Kristo kinahanglan i-apply sa Espiritu Santo. Nganong dili pwede? Bakakon ka. Ikaw pag nag-ingon nga honest ka sa imong pagkabakakon? Mismo imong kagulingon? Ay may damay-damay. Atong paminawan gani nga bakakon ka. Sa dili pwedeng atong dawaton ng imong suggestion o kagustuhan nga ang format ni Kristo sa pagbakatao i-apply sa Espiritu Santo kay bakakon ka o gani matod pa nimo honest ka sa imong pagkabakakon. Atong paminawan. Ako bakakon ko. Gagago pag-angkon nga ako bakakon honest ko. Honest di ay kado sa imong pagkabakakon. Nang ano man nagsuggest kang format sa atong Ginoong Kristo imong i-apply sa dapit sa Espiritu Santo nga wala man diha na napahayag sa plano sa Dios nga ingon niya na ang paagi sa pagtagna sa kang Kristo ug sa Espiritu Santo.
Problema ka gyud sa 415. May pag imong tagang pagtagad nagsunod man ka karon. Paminaw na namo imong programa. Karon, anis dahil kang bakakon. Karon, ningon pagyud ka dire namo nga kami unang nang hilabot, di mo pang gi-drive out o gi-drive nimo nga ang imong kaubang sa badista nga si Tigon, amo ra niya nang ibabati kaya amo nang pangitaon tong mga porsyon na nga akong gibasa ang text message ni Tigon. Unya ningon mi nga si Tigon, tigulang kay siya mismo nagingon nga siya sa 60 anyos na. Kanang sa 60 anyos daw batan-o na. Di ba tigulang na? Ikaw may nasakit. Nga sa diyan nga mong gi-counter na nga naitigulang dimension sa Biblia kay matud pa nimo pag mag-mention og tigulang nagpasakit na sa imong isig katawo di ang mga alagad sa Dios karon gikan kang David kang Job kang Isaias nag-mention magtigulang bot nimong ipasabot nga naghimo tud sila pagpasakit sa ilang isig katawo. Among giplastar na limadmad ka ningon kay way problema ang tiguang. Pero ni conclusion ka ni sad comment ka nga kaming mga ministros PBC hilabtanon gani ang una namong giatake mao ang kingdom of God ni Pilimon Riambonanza. Ay pataka oy. Haom lagi nimo nang kapa broadcast pataka. Unsay kami naguna-una. Do Bendilio og sa kasayuran sa tanan nga nagapaminaw, nagasunod sa atong programa Brad Rini, Brad Iber, Brad Robert. May basihanan ta sa Biblia nga gitudlo ni Master nga kun manghilabot man ta pananglitan. Di ta maguna-una. Kay wa man nagitudlo ni Master nga hilabtit o sila nga gauna-una wala. Ang kangiyon ni Master, ayaw mo pagpakig-away sa inyong isig katao kung wala gipasikaran. Sa Biblia ba, Brad Robert, naaba sa Biblia nga sa gitudlo po ni Master nga gipahaom sa Biblia nga di kita manghilabot sa atong isig katao kung wala tay pasikaranan? Aduna gyud Bradon, kung kini mao nga atong pasikaranan pod nga nakasulat sa Biblia. Nya sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 30. Pero ang Biblia nga akong pagabasahon kining may tatak Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Pabor gyapon sa Dios. Pabor sa ila. Ingon ini. Ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala maghilabot kanimo. Mao nay gitudlo ni Master dari karamo do Bendilio nga imong giingnan piki ka Espiritu Santo kung makig-away man pakig-away pod nga dili sa unod kun dili lantugi sa pagtuo. Makig-away mi, makiglantugi mi, may gipasikaran mi. Tanawa gud kamo mga naminaw pod ang mga naminaw nato sa atong programa Brad Iber, Brad Robert ug Brad Lini. Di ba may basyanan mi, may voice clipping mi, may video clipping mi, kay diha mi nagpasikad sa among mga pagtubag. Kung nag-away man ta nagpulokabilda ka sa rason, nga matud pod nimo Bendilio way labot ko rason. Mo na diha nga may gipasikaran kami imong mga istorya mo among tubag. Nagkaroon, ingon ka ang among unang giatake ang Kingdom of God nga gifoundera ni Pilimon Riambonanza. Atong paminawon, kung nahusto ba ka, kung wa ba ka namakak, lisod po umiyong kung wa ka namakak, nga bag ora mo na ito, nabati, nga baka ako ni Giyam ko nimo, anis ka. So, kining bahay na namakak ka. Ngano, tungod kay sila si Pilimon Riambonanza ang founder sa Kingdom of God. Wa naman si Pilimon, no? Namatay naman. Pero nagpabilin ang mga ataking gibuhian niya din sa pagdulunan sa BBC. Dili lang gani si Pilimon Riambonanza. Bisan pang iyang mga ginsakupan. Batong iyang gi-claim nga kaluha ko niya si Ginito Yabe. Pero unahong tao sa pagpabati, ang founder sa Kingdom of God nga si Pilimon Riambonanza, sa diyang nakaabot siya sa PBC, nakaduol man isa kang Master Brad Rini, Brad Robert o Brad Iber, gani amin, magani kang Master ni ningon magani ni siya nga iyang tatay si Master, pero sa sunod ato nang ipabati ato sang paminawan o sa ang iyang atake nga ang mga membro ni Tomas Eugenio di gid kuno makaangkon og kalawasan atong paminawan. Wala ni sa mga pastor. Wala buhay ni Pilimon. Hindi na ka lang ang sa pagnigon niyo. Wala kani. Wala kani kalaman dito man ko. Magkanta mo kung sila, kaya gidala mo kung dito yung tigloso, kamot mo kung ito anong asaan. Manto ka dito, so, data na takdir, pakakada tayo. Hindi ka mga tako itong palahubog. Kaya mag-inom kung servis sa kanunay, kaya nakalaw sa gabi, isip dito sa iyo. Kaya ano kung servis sa tuloy akong itago. Ako liyan mo, kanang uman, kaya hindi naman kung gusto anak, kaya makadaot mo na. Mungkod na ta, ang inyong tinahin. Ang sinong kubog-kubog.
Malatak ka na yung kinahi. Hindi ka magdugay ng kalibutan, malatak ka na yung kinahi. Mumahawag beer. Malutog beer. Kanapon o beer. Di na beer. Mamatay kay beer man. Kuya, malangit. Walay beer dito sa langit. Walay beer. Ang beer, para sa iyo, hindi yun. Naluoy kayo, kanang inyong sakop niyo niyo. Pagkaluoy, sa mga sakop, di man di mo maluwas. Ako rin maluwas. Sinuod mo ni, di ba ko magbakat ninyo? Kaya mo makasubay. Atong nabati mga igalag mga kaigsunan ang tingog sa founder sa Kingdom of God nga si Filemon Pundok Riang Bonanza. Matod pa niya, kita ko ng mga sakop ni ninyo, di ko na maluwas. O niya, Siguro nang isang kukulingon nga siya rin maluwas. siya lagi kuno ang maluwas. O niya, gimension siya ber. Mo na bito nga di mi mo uwa. Bisag niabot pa sa imong igdulong og bindilyo nga si master mo imong ber. O nasi ko ano, pili mo no, gidugag confirm. Di ba may mauwawa na mo pabati? Pero nangataki siya nga, wala daw kang iwin niyo ang kaalam nga na niya. Kaya nag-claim ba na siya si Iso Kristo? Sa'yo ka na bindilyo. Nga siya nag-claim po nga si Iso Kristo. O niya matod pa niya, why PBCin nga maluwas, mga matay, mga lata ang kinain. Gawas kang Filemon nga Riang Bonanza nga founder sa Kingdom of God nga matod pa nimo bindilyo, nagbinakaka ka, nagbidot-dot ka, kami mo'y nangatake nila, pero among gipabati, na siya mo'y nangatake dili ka na mo. Nga ang mga sakop sa kang iyon yun, di maluwas. Gawas kang Filemon, kinsa pa, kini si Ginito Yabot. Atong paminawan, o di bagid ni mayabo ng iyang mga rason. O na, hulag ko ni Ginito Yabot atong paminawan ng iyang mga pamahayan. Apostol Pablo. Aminado pa si Apostol Pablo nga ilang inad man sa una, ilang kaibalo sa una, dili pa hingpit. Kung pera ni mga tao karon, mga pastor karon, mga magtutudlo karon nga, iko na lang babasa sa simulat ni Apostol Pablo. Mula ba o naman Ginoong Pablo? Basa na. 1 Corinto 3:9. Ayaw, may bilang. Kaya ang ato ugrod na kay baro karon, dili man hingpit, man o may man ang atong pagpangimog propesya. Kita ninyo mga igsoon. No? Mas may pasastor pa Apostol Pablo. Aminado pa siya na ang ilan ay naibaluan sa una, dili pa hingpit. Bisan ang pagpangimog propesya. Kung sa may dili, nagapahingpit na to. Tungod niya atong gingharian sa Diyos na wala itong ni Jesus. Mutay, wala makapahingpit sa ilang ilanman. Kaysa ang ilang pagpangimog propesya. Dili hingpit. Kung sa may katumbasan ng dili hingpit, dili sigurado. Hindi ko na hingpit. Hindi mo hingpit, dili sigurado. Ang pangutan na asa na di mo pangitaw ng ang kanang hingpit. Malingki ko nitong imong Juan 16:13. Inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, mo na hingpit. Ini siya mao ang magatudlo kaninyo ngadto sa tibugang kamatuoran. Kay siya dili magasulti siyang kinabalimong pagbulutan. Tinulunga ang iyang madumog, mao ang iyang kasulti o ang mga butang kumarabot iyang ikatukan kaninyo. So kung sa ihanan na ng Espiritu sa kamatuoran, Haring Prido, magasulti sa mga butang kumarabot o magatukan, magaturtol ka na to. Nadagang mag-hindi man na. Ang uban gani na matigpat naman. Ang ilang mga sako padayon nga nag-claim na maukuno to ilahang Espiritu sa kamatuoran. Pero isang-isang ruo kulay na pamatugan. Iya mo yun naman sila o nagtulog lang. Matarag mo lang bangon. Nagtulog lang, bilumutan na niya. Angay na yung mga kanang tuwan na ilang utot to sunubot. Tanawang atake o. Klaro kayo nang atake kayo. Angay kuno nga ang mga nituo kuno din ni wala lugar minsan lugar no, pero klaro mo kayo nga ang PBC mo si master mo gipasabot ato. Kita na ginagipuin ato. Ay kita gipuwet ang ato kuno utok may sa to termino niya nga mas may pang ang utok nas lubot. Unya ang teksto nga atong gigamit, mamo na among teksto iya pong gigamit ang 1 Corinto 3:9, wala nang gyapil ang 10. Unya dayon ang Juan 16:13
Tracy Bradrini. Igamit po. Gamit. Ayaw pong ipamatudan nga himpit ang Espiritu Santo. Pero ang iya dayon nga komento na kung daghan ko nung nag-claim ang uban nga tigbak na. Wala ang gipasabot ang mong magtutudlo kagikan man sa imong founder nila nga si Pilimon Remonanza nga mamatay malata ang tinae unya ang mga sakop ni inyo way kaluwasan. Kami unang nangatake do Bindilyo. Dili gyud. Nagpataka. Ang mga talaking God mo yung nangatake sa BCM. Muna lagi nga kapa broadcast pataka. Nakaron. Si Pilimon nga takis PBC. Amo tong gitubag mo tong nay kulo ka bildo. Si Jinito Yabo nga iyang giog kaluha nangatake pod diri sa PBC kaginan among magtutudlo nga tigbak. Ikaw pod pareho ra mo mga espirituha nga naglibot-libot ba. Diyon sa nimo among magtutudlo sa paghingalan. Imong giingnan nga among magtutudlo among giasin. Atong paminawan, ang atong i-display imong naong diya nga matud pa nimo among giasin among magtutudlo. Do paminawang tang tingog nimo Pastor Bindilyo. Matay na ba ba? Wala ko nakabuta na nga. Ngari kong Mindanao nga buhit pa na. Kailangan kay timpaminawan na mo to. Ang ina, Espiritu Santo, sa pagkindo ka na nalugar mo ng yasin. Ha? May kalainan. Sa mga nangatake din nga mga sakop sa Kingdom of God ng Pilimon Revolution tigbak among magtutudlo na kung ikaw pod Bindilyo among giasin dugay na namong giasin ang among magtutudlo. Ya, grabe yung katawa ba mura man lami man ni siya ibutang sa kontrabidas mga pelikula. Parehara mga espirituha nga mga yubitan. Oh. Ganahan ka to do, maminaw do sa imong tingog do, Bindilyo. Mo na diha. Karon kay nagtumutumo man ka. Matod mo giasin amo among magtutudlo. Kanang magtumo-tumo. Kauban naman na sa magsultig laway niya ang magsultig laway gibasa ta sa mga nanglabing wali di man makasunod sa ngirihan sa Dios niya. Adto man sa impierno. Kalaglagan. Kana bang magtumo-tumo Bindilyo malangit na o malaglag? Kasi atong patubagon brother Rini, brother Robert. Kining iyang paghimog tumo-tumo na ginay corresponding kining dili po di kanti silot gini. Atong paminawon imong pamayag Bindilyo. So, naghimo-himo kang istorya na puros binutbut. O nga, idea, ilamin ha, na kay katunda ng leader ka sa usa ka simbahan, o nga magbuhat kang tumutumo igsoon, o sa ka na kapasidahan sa Dios, na ang tayo nga tigtumo-tumo, maka-angkon yun o kalaglagan. Klaro ka. Yan naman po yung mga tao na mas ganahan po nung nilang tumutumo. Okay, bisag niya lang. Klaro kayo, Brother, no? Brad Robert, Brad Rini, nga kinidaing magbuhat og mga pagtumo-tumo, makaangkon og kalaglagan. Asa may kalawasan ni mo do? Nga ang maluwas katumang naas ka maturan. Duda galing tanghalan sa imong programa nga tingog sa kamaturan, murag di man tingog sa kamaturan na. Tingog sa kabakakan. Tingog sa kabakakan noon, kaya nagpuros man ang kabinutbot, tumo-tumo. Tuwag kita pa yung timpasaw sa kalaglagan, sa impierno. Kaya nga itong magtutudlo, wala magitaw na giasin. Puro pong pa niya, giasin na kuno. Mas labaw pa kang nasayo lugar sa mua. Kapa, broadcast, pataka, mangka, nakaron. Balikan ta tong gingon niya kaganina nga na iyang cooler nga ningon nga ipatubag niya, grabe pong katawa. Unya, napunto yung sapod nga, tagahinubaan po lunggo po, nga matod pa niya nga, baw, pagkaluoy gani, pagkaluoy gid sang mga membro ni Tomas Eugenio da sa PBCN, pa hindi gid, maluwas. Mapunay akong ingunin mo. To, mangkuta anay si Pastor Bindilyo to, ipatubag anay, at i-prove anay ni Bindilyo nga kami makaluluoy kag i-prove niya nga nasayop kami sa paggamit namon sa Ecclesiastes 4:15 second child nga maunang Espiritu Santo. Ayaw diretso concludo, ayaw diretso conclude. Pareho man mo. Pareho man mo. Pero nabagay gitawag Brad David o kining gitawag proverbial praise nga basta kining langgam
mag-uban, magkuhan magina sila. Pareha sa balibo. Parehag balibo, magkauban magina sila. manat So, sa sama puyo nga, sa kanon. si Bendilio, kung butang tamaglanggam, nga naghimo siya sa iyang lupad, agisabayan po sa pareho ng langgam, nga misabay po ng lupad na atong iplastar, o atong basahon, brother. Ang Okay. usa ka proverbial Praise. phrase. So, ito pagabasahon. Birds of the same feather flock together. Nasa atong binulungan, brother. Oo, ang mga langgam nga parihog balhibo managkakuyog sa panon. Mauna, Bendilio, o kanang imong mga cooler nga mga sabadista, may malangka mo, kuan, mo hatag o kining binayloay sa mga pagyaga-yaga, basta mga pariho ni magbalhibo ang manawag. Pero kung nunay manawag di mo, ngay question ka, Bendilio, tubaga, unsay Cebuanos lapida. Ambot, tubagon ba kanya? O gunay manawag ni mga dili sa balista, ingon ka, Bendilio. Ingon man ka nga sayop ang Cebuano isagol sa Bisaya. Tubaga, ambot, tubag ka. Ang tubag niya ni Robert ini agay nakaabay na. Kaya mo yung batasan, pag nagay ni Tixter o Cooler nga murag pa-border na to, inom na diyan nakaabay. Di ka mauwawa na do. Bawas na ka. Di ka mauwaw, kaya ka magpresentar og Dios sa padlungon. Og magisgot og Dios, di ka pwede mo hingalan og di mao sa Dios. Sa mga kami nag-ilag Dios, di mi pwede mo hingalan og di mao. Ikaw kontra man ka, ang kinaya sa mga kontra sa una ni Kristo naman nimo, mo nang muhingalan kag dili mao. Sama nga ang mga kontra ni Kristo sa una, wa sila mo ilang nga si Kristo Dios, ilang gitawag giyawaan si Kristo. Naa nimong batasan do sa mga magsusupa. Karon, iyon siya, format ni Kristo mo sundon, kay kung gitagna ngayon ay Dios magpakatao, iapil ang inahan. Ikaw day magbuot, Dios ka? Kauwaw ni mo ay. So siyang ka, Brad Robert, sa Biblia, ang Diyos ba, kung nasa'y huna-huna, ang Diyos ba, makumparahan o malabwan ba sa huna-huna sa tao? Dili gid ba dron? Busa, kung dili rin malabwan, busa dili maka pa-insert si Bendilio sa iyang gustong format, nga format ni Kristo sa pagpakatao, iyang i-apply sa Espiritu Santo. Oo. Diya ang prueba akong pagbasahon sa Isaias kapitulo 55 versikulo 8. Ang Biblia nga akong pagbasahon ato gyapon ipabor sa ila is the Bible. Gingon. Kaya ang akong mga hunahuna matud pa sa Dios. Dili mao ang inyong mga hunahuna ni ang inyong mga dalan akong mga dalan nagaingon si Jehova. Tanawa sa Biblia, Bendilio, ang hunahuna sa Diyos, dili hunahuna sa tao. Busa ang kanang hunahuna mo, dili na hunahuna sa Diyos. Ganun ikaw magbuot nga ang format sa pagpagkatao ni Kristo imong i-apply sa second child, nga naplastar naman ang tagna sa Ecclesiastes 4:15. Nakaroon, Brad Rini, tungod kaya ang hunahuna dahil sa Diyos, dili pwedeng libilan sa tao. Libilan, sapot na nga di gid malapuan, pilabaw gid ang hunahuna sa Diyos kay sa tao. Kung magisgot og Diyos, Brad Rini, nga ang iyang hunahuna, labaw sa tao, mapugnan ba ang iyang mga gitinguha o kanang iyang mga kagustuhan, ang iyang hunahuna? Dili ba mahitabo kung unsa iyang gihuna-una? Labi nagnalatid na sa balaang kasulatan ang iyang gihuna-una nga gisulat sa mga propeta. Mapugman ba? Di ba ni matuman, Brad Rini? Niya, Brother Ronnie, akong pagabasahon kinakasulat sa Isaias Kapitulo 14, versikulo 24, Siyuba, sa mga pananumpa nga nagaingon, sa pagkamatod ingon sa akong nahuna-huna, dili una-una na yung Pastor Bendilio, kundi sa Dios, ingon niya na ang mahitabo, o ingon sa akong gitingwa, moman ang mamatuman. Tanawa, unsa ang gihuna-huna sa Dios, ingon niya na ang mahitabo, og ingon sa akong gitinguha sa Dios, mauman ang mamatuman. Ang gitinguha sa Dios, mahitungod sa pagtagna kang Kristo, gapil ang identity sa inahan, pero dili lisod sa pagpaila sa mga apostoles. Pero sa dapit sa Espiritu Santo, Ecclesiastes maulay na plastar sa Biblia para sa pagpakatao sa Espiritu Santo, nagingog si Kansay. Dawa, asa kita nang imong gustong format nga imong gusto. Balikan ta gani. Ang pagpabati siyang tingod, Brad Robert, Brad Rini nga, mo nang format nga iyang gusto nga i-apply sa second child nga mga Espiritu Santo. Atong balikan. Okay? Lang yun nila i-apel. Kay og i-apel, mabulasok lang gud nga di yun mo pasar.
Ngano mang dili i-apil ang inahan, niya manggod ang inahan igsoon. Isaiah 7:14. Mauni kasaysayan, propesiya kung sa unsang paagi si Kristo ipakatawo. Okay. Unya kay si Kansal mo ganis Tomas iyohin nyo, dapat kini nga format sundon. Okay. Dapat kini nga format sundon. Bisag diha lang. Tungod kay si Kristo man sa City 14, anak mag-usa ka ulay nga babae, dapat kuno sa second child sundon ang maong format. Unya bindilyo ang 55:8 hanggang 14:24 sa Isaias. Dili man nimo pwedeng malabuan ang una-una sa Dios. Kung sa gitinguha sa Dios, mao may mahitabo, mao may matuman. Munang ibalik na mo ang question niya nimo. Supaka og pamatud-i nga nasayop mi sa paggamit sa Ecclesiastes 4:15 nga kana katumanan sa Espiritu Santo. Dili man katumanan ni Espiritu Santo na. Kinsa na? Usbon ako, kinsa na? Okay, karon. Pag-inom si Kansal sa Ecclesiastes 4:15, dili makakwenta og first or second og walay first. Lisod po Brad Iber, Brad Robert, Brad Rini, muditso ng tagsikan og walay first. Nasa Biblia atong gipasabot og atong gihan-ay nga ang mulugar nga first child mga atong Ginoong Jesucristo nga gitagna usab sa Biblia. Ay ang tagna Brad Iber sa Biblia may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Atong i-plus sa screen ang teksto aron makita sa mga nagtan-aw sa YouTube o sa Facebook o basahon pud nimo Brad Iber hain ang tagna sa atong Ginoong Jesucristo. Okay, brother, din sa Isaiah chapter 9 verse 6 atong ipapabot pa doon nining lang libro gyapon SDA Holy Bible English version. English version. Nagaingon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Okay, so nagingon nina, for unto us a child is born. Nga kung atong basahon sa Cebuano Brad Rini, plaster ta sa screen, o basahon ta sa Cebuano nga ipabortag yapon sa ilang Biblia nga 70 Adventist Holy Bible, ang Isaiah chapter 9 verse 6 giun sa nasa pagbayag kung atong basahon sa Cebuano version. Giingon na kanan ni Brother Ronnie, kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan magtatambag Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Tanan nga mga scholar sa Biblia or mga pastor man, mga ministro or mga naikatungdanan, evangelist, way supak nga kining tagna natuman sa atong Ginoong Jesucristo. Pero sa pagtagna walay Jesucristo nga mabasa. Sa mga Ecclesiastes 4:15 nga si Kansad wala ignag Espiritu Santo na nga sa pagtudlo sa katumanan mao si Master Tomas D. Iunio Sr. kay tagna man o dili man abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Pero unsay counter ni Mitchell Bindilyo, unsay counter nimo Do Bindilyo, kining pag-ingon namo nga kini si Kristo mao ang first child, niingon ka nga naabadiyay giingon dina nga first child si Kristo. Imong gi-question. Asa daw nga gipahayag sa Biblia nga si Kristo giingon mag first child. Atong paminawan, atong iplastar ang tingog, ang voice clipping ni Bindilyo nga matud pa niya, naningil siya, asa ko na mabasa nga si Kristo first child. Okay? Nga do igsoon nga mangita tagtag na kay si Kristo nga ilang yung first child naman namot ko. Ang gibasa igsoon, the Message Bible, katong sa sinugdan ba, maong pulong, the first, the word first. Wa man yung first child. The word first. Wa man yung first child. Okay? My God. Okay, padayon? Sige daw. Mayo ang gipadayon to matud pa niya. May good kuno ta mo patok-patok. Pato. Brad Rin, Brad Deber, Brad Robert, may kuno mo patok-patok. Unsa koy patok-patok? Patok gyud. Ni question ka. Wa may gingon kuno nga first child. Gigamit daw namo ang Bibliang The Message. Unya yang di question nga wala man kuno diha gingon nga first child. Atong i-plastar sa screen ang Bibliang The Message og basahon nato Brad Deber. Sa John chapter 1 verse 1 kama 14. Kama 14. Okay, nagaingon. The Word was first. The Word present to God.
God present to the Word. The Word was God. Okay, sa 14. 14. The Word became flesh and blood and moved into the neighborhood. We saw the glory with our own eyes, the one of a kind glory, like Father, like Son, generous inside and out, true from start to finish. Okay, so matod pa ni Bindilyo, wa man kuno giingog first child. Sa gibasa mo Brad Diver, gingon niya sa pagpahayag, The Word was first. the Word was first. Karon ang pangutana. Kini bang word nga gingog first giansiran ba ni nga mao ni ang atong Ginoong Hesukristo sumala sa pagpahayag sa Biblia? Ang tubag oo. Giansiran nga kining word nga mao ang first mao ni nga atong Ginoong Hesukristo ug ang Biblia nga atong pabasahon. Pabor naman ako ang Biblia basahon ko. Okay. Sa Bibliang The Living Bible ato lang gyapong i-plus sa screen ang Bibliang The Living Bible. Gingon sa first o sa John chapter 1 verse 1. Gingon, before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and He Himself God. Sa ito pa katong word nga gingog first, mao din nga atong Ginoong Hesukristo. Na kung ni question ka Bindilyo nga wa may first din na kana ding word nga first nga mao si Kristo. Sa ito pa ang word nga mao si Christ mao tong gingog first or una. Ang pulong nga si Kristo mao ang una o first. Karon kay nagpakatao man ni mao man ning dito sa Isaiah 9:6, for unto us a child is born. Og ang pagpuriba nga kanang John chapter 1 verse 1 konektado dito sa Isaiah 9:6 nga gingog child, nga gingog word nga mao si Kristo nga gingog first. Basahon ko ang Biblia ang gingog Amplified Bible sa John chapter 1 verse 1. In the beginning, before all time, the square bracket and before all time was the Word Christ, and the Word was with God, and the Word was God Himself. Naada yung square bracket ang Isaiah chapter 9 verse 6. Na may mong Amplified Bindilyo, basagan ni. Di ba connection? Ang John chapter 1 dito sa Isaiah 9:6, for unto us a child is born. Unya sa Amplified Bible or sa The Message Bible, gingon nag word was first. Ang word kay nagpakataon na nahimo man ng child. The child nga first. Kinsa man ang child nga first? Si Kristo man. Wa di ay. Ngingon kag wa man gingon nga si Kristo first child. Klaro Di na kayo. namutbot na pud ka. Di ba? Klaro nga imong pagpamutbot na pud. Na-prove na mo nga si Kristo gingon na siya word or child no first o first child. O di man makakwintag sikan kay wala may first na si Kristo maong first. Karong pagtagna ni Kristo, doon na ba'y tukma nga panahon nga gisaad sa Dios diini brother ini nga matuman nga mataw katong word ka first nga mao nang child nga mao atong Ginoong Hesukristo. Doon nagitok mga panahon, Brother Ronald, dinhi sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 4, apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala siyang anak na natao ug babae na tao ilalom sa kasuguan. Busa may tukma pod nga panahon gikan sa pagtagna sa mga propeta nga mataw si Kristo sa usa ka babae na tao ilalom sa kasuguan. Motong first child. Karon sa pagtuyo, kay na may second child nga mutindog ug mupuli. Unsaon to pagbiyo nga kanang second child og unsa sa mga ministro sa pagbiyo nga kanang second child mao ang Espiritu Santo didto sa pagpamulong sa first child nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Sa Biblia Brad Robert, do na may prueba nga atong Ginoong Hesukristo namulong nga ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Aduna gid Brad Ron, niya akong pagbabasahon ng prueba sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25 ngadto 26, pero ang Biblia nga atong pagbabasahon ang pulong sa Dios na Biblia. Ingon niya niyang nakapayag. Kini mga butanga, ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, matod pa sa atong Ginoong Hesukristo. Gino. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig ng mga Espiritu Santo, mao ang ipadala sa aman, puli ka na ako. Bisag diha lang ang pagbasa matod sa atong Ginoong Hesukristo. Robert, kining Espiritu Santo Puli ka na ako. o ang tagna sa Ecclesiastes 4:15, I considered all the living which walk under the sun with the second child. Benilyo, minaw ka? Second child that shall stand up in his stead, ikaduhang bata gamitindog puli.
Kinsa ang nagbayad na may kapuli? Ang first child nga mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa kapuli niya? Espiritu Santo. Nasayop ni? Kinsa ibot-boto na to? Sa mga listener nga naminaw. Problema mo na problema nimo. Tubaga kung nasayop ni nga dili dahil na Espiritu Santo ang Ecclesiastes 4:15 nga si Kansal nga among gitudlong katumanan si Master. Question, kinsa na? Ayaw pag tinulubagbag nga moingon kag kinsa na ang si Kansal? Das lumagiti holy child. Pupos lang nga mga oras, daghan bang tagtubagunon. Pero sa man limitado man ang mga oras. Inaot mi sa mga naminaw nga nakakuha og pagtulunar og makatimbang-timbang mo kinsa nagsulti sa tinuod nga kamatura. Manamilit na kami kaninyo. Sa ngalan sa mga magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang Igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, manamilit na kaninyo kauban sa mga evangelista o ministro. O kiniusap si Brother Robert Tutsad. Kiniusap si Brother Dibs Rizaba. Kinausab si Brother Rene Telebrico nga mayon daghang salamat sa iyong pagtanaw o pagpaminaw ug maayong Domingo kanatong tanan.